Mga Zay, mga Jong, nakatilaw na ba mo og karne nga sa pagsubo pa lang, mura nag-cotton candy? Ay, sorry. I mean, karne nga tungod sa kahumok, diretso mag-melt sa inyong mouth. Kami ni Zay, excited na mo tilaw, kay diri sa Butuan City, nag-inusara rani. Murag akong gugma, walay lain sa Butuan, kundi naalang diri sa Intino Building, Barangay Ongyo, Butuan City, kung asa na to matilawan, ang Texas style smoked meats. Kung excited na mo? Tara, uban ni mi. Bira! Hello, Jai. Yes. Let's meet here. Naaraman ko diri. Ang let's meet here man ka. Siyempre, naamaguta din hiya sa food coma. Kaya na-amaze ko sa ilang nanigarilyo nga mga karne. Hello, Jai. Yes. Let's meet here. Naaraman ko diri. Ay, Lahang business hours diri is 10 to 10 p.m. 10 a.m. mag-open, 10 p.m. mag-close. Ang Martes Jay, kining ilang meet din niya Jay. Gikan pa ni sa laking country. Ay, mauday. Gikan pa ni sa gawas. As in, lami og timpla ang karne lagid sa. Yan niya, grabe ka siya kahumok mga Jay, mga Jong. Adalay mo, Lord. Ano dyan yung feeling sa kanang mga makita na po sa mga salida. Jay ka nang, marshal ka nang pink-pink, no? Pero luto tayo siya. Lami siya. Promise. Shout out ng ato ni Bay. Isa sa atong mga service crew din niya sa food coma. Very accommodating kayo sila, no? And of course, ang place, Jay, is social. Social yun siya. Sa tanan ng mga nakan-ano Jay. Yes. Yun ang pinaka-social. Pero, hindi ka maugaw.
Kaya accommodating ka sila, Jeff. Di ba, Jeff? Zay, not po sila gina-offer din niya sa ilang place na VIP o VIP room. Tawag na. Worth 7,000. Pero ang good news, consumable. Lagi nilang side dish. Wala front dish. Nawala lang. Wala, Jay, back lang. Mag-cheers mo, Jay. Busy magkakaon sa mo side dish. Ibutan, ha? Ano naman ka? Hello sa akong classmate, si Lida Paz Makamay o si Mami Milior. Hi! Hello, Mami! Hello, Shout out! O, diba? Si Sir Ronnie Gel ni Miss Vistal Turalba. Si Sir Ronnie mo, ni nakasabay na mo nga nagkaon dito sa Gabs, Inasal. Kaya nag-chat siya, grabe yun, nag-effort dito chat siya. Ma'am, pag-shout out, katuning kauban ninyo sa Gabs, Inasal. So nakauban lang namo siya pagkaon, pero yan na rin mingi subscribe and follow. Yes! Thank you so much, Sir. Shout out sa imo, ha? Oh, tutorial na ni Hana. At least maka-learn mo. Makalambuan na pag inom mo. First step, position ng imong kamot. Of course. You know? Kabalo na ka. Di ba? Dali na kayo. Sige, mo ni step 1 nga Ana, naman. step 1. Ana, step 2, Zay. Step 1. Step 2. Of course, imihayang. Kawa man ka. Nagatag kong tips. Kayo. Nga naman. Step 1. Step 2. Step 3. Idol. Isulod ha. Isulod ha. Pansak. Ana. Tapos, guriti pag-ayo. Then, yan ang dada ninyo. Then, move na din pataas. And then, Guriti pag-ayo. gunit na din pag-ayo, no? Ayun, pag... Gunit, judog maayo. Ano ba? Kurog. Ayun, kurog na. Ana siya, Zay. Tapos, gunit. And then, may inom na din ka. Dili, step ang Panginoon. naay step, Zay. Pag-inom, dili, diretso nga. Mo anak man ka diretso. Step 3. Ang pag-4. Ay, doon pa. Mo anak pa ka, Zay. Sige ba? Anak pa ka. Yes, of course. Wala. Nakawain ko. Dili na ko ng baba, guys. Dili na ko ng... Ana. Dapat cute. Cute, of course. Ano? Dapat din kayo ni mo mainom ginawain. Kanang mura na kag wala ni nga. Kapit ang igor mo pilit diri Zay. Ana ka. Hindi mo mainom. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Format. First time, syempre. First time. Possible, maulaw mo, ano mo din tapos maulaw mo mayon nila ma'am na tudlugi daw ni ma'am kung unsaon. Syempre, maulawon, di ba? Hilom mo ng mga tao. So, okay naman, di ba sila mga pansin? Pwede lang nila, madlog ko nga basta mabuak mo ito nga to, ha? So, duwa ko nila yung kamot. Ha? Kanin siya na na! Wa ko kasagan sa duha ka kamo. Ingana di ay duhaon. Okay para sure. Puta na po, nipis po ba yung ilahang ko? Yes. So, duwa Uy, mga kalambo tips ni ha. ko ni mo. Of course. Tapos, Tapos, mga kabalot, wala pa siya kabaloon sa kapait. Ano? wala ka na. Balis na ka. Pagtakong naman ang tapos inom. Ito man di ay formal gani. So, unsay tips ni Juana? Wa pa ka na human ha. Pagdali mo sa alay, gawas mo dila. Mura naman kag iro. Lain man na. Marag lagi naman nagkakaw ka ng WhatsApp. What's up? Meron pa sa Texas. What's up? Mura nagsasmoke. Pareho lang. With Eddie. Okay. Sa chocolate.
Kung sa pag-inom sa normal lang, ang akong gitulo is formal, ang iha is normal. Normal, di mo na lugwain. Ana rin eh. Di ba, dapat man yung pamati, anak, kailangan mo dito sa glasa. Gusto mo sa nang naong Jay? I-fake na lang yun ninyo nga. Okay. Ana, i-fake na lang nga. So see the difference, no? Sige, binitid Jay. See the difference sa formal ug normal. Hindi mo, kung asa mo comfortable. Yes. Pwede ra yun. Pwede ra yung ani magunit, pwede ra yung anak hangjay, pwede ra anything, no? Kung unsa inyohang gusto, okay ra yun kay kitsa may magot, who cares, no? Sa'yo mo kalimot sa pag-subscribe, follow, like, and share sa among Facebook page and YouTube channel. And comment down below, #Lambo. Shout out! Para makauban mo na mo sa among mga uban pang videos. Kaya mo pili mo mga random nga mga subscribers para among kaubanon sa mga inun-ani na mga vlogs. Kung kisa itong pinakadagan o comment nga #Lambo, shout out, tiya ang among ubanon sa among sunod nga Kaon Video Vlog. Patangi ang among mga special edition Summer 2023 Kaon Vlog video. Ayaw kalimot, Jay! Nga, pirming dumdumit say! Perming dumdumi, Jay nga! Lambo, Bisaya! Inom po? Let's meet here in food, ayaw kalimot, pirming dumdumi nga!